everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Natapos ng kasaysayan sa iyang mga buhat nga dautan, Bay Sarge. Natusok-tusok sa dagang bala ang iyang kalawasan, bay. Ang sama kaniya, dili maayong ang angon. Bay, Bisay. Walang big boss sa ilang sindikato. Bugto na. Apan ligon paghapon sila. Gusto ka, bay? Tungod sa dako nilang network. Ang prinsipyo na nila, nga kung dunay mawa, nasa mo puli dayon. Bisag wa na kiningin sika, bay. Apan magpadayon gyapon ilang organisasyon sa sindikato. O ang eskwadro, magpadayon paghihapon samtang buhi pa o may igo pang kusog. Major Gaspara, wag gid makalingkawas sa mga kamot sa eskwadro ang Big Boss. Gipasamot gid niya nga akong kasuko. Gipasukog yung kong bayo sa esquadro. Bangag sa ilong! Ano? Gusto na Major Gaspara, igo na na. Patay na ang Big Boss. Gipatay nila si Boss Lee. Major, Esquadro! Magbayad ka ng gibuhat sa among Big Boss! Magbayad ka! maisog ang eskwadro. Kadaghan na kana niya ng pamatudan. O karon sa nahitabo sa Big Boss. Kana, nagpamatuod nga mo patay gid siya sa mga tao nga mga sagbot sa katilimpan. O sa mga tao nga dako unay mong sa niya. Nahibaw ko nga lakip na ang akong pangan nga naa sa iyang listahan nga kuhaon. Dako ang akong sa nga nahimo human ko pa siya sa General Mart. Pastilan, oy, Inday Alia! Pangulo man kayo sa sindikato sa mga illegal nga buhat ang gisalvage! Oh my God! Buhat na ba sa kini sa esquadro ng butyang? Adili ako sure, pero dako ang akong pagduo, Inday Alia! Sila si Misaelog by Sarge. Pangutan-on ta sila bahin ni Ininang. Wala man sila, Inday! Nang, nagkapasamot kini sa akong gipating kapalaka. Inday Alia! Labing siguro, dili gid unya sila lungan sa mga sakop sa sindikato hangtod nga makuha sila ng butyang. Ala, mag-aampo lamang gid kita, Inday! Nga unta ipalayo si Dudong Misael ug si Baysar sa kakuyaw in tawon! Maluoy lamang lagi ang Ginoo! Na-recover ang pating lawas sa Big Boss. Pero, why si bisan kinsa nga gitugutan nga makaduol? Bisan si kinsa naman. Why makaako sa pagduol sa magpailang ay gala sa usa ka dakong underworld character. Gusto ka, Major? Subo kay kini alang sa mga dragon. Napinding ang tarang transaksyon sa illegal nga drug trade. Ano kung yung kayo? Unsa man kay latest update gikan sa Triad? Considering nga si Boss Lee mao ang pangu dinhi sa Pilipinas. Magpaabot lang na. Igo usab nga makahunat ko sa ako unyang pagbalik sa Inspectorate Regional Corps sa PNP. Doon na yun unyay muhulip sa Big Boss. Paabot lang kita, Glena. Nakatutok ang network sa Triad. Nga tuan base sa mainland China. Padayon ang imong pagpaniid kung si kinsa ang traidor, noy nato. Oh, Major Gaspar. Nakaihaw dahil ko sa katraidor. Nga dragon ang Big Boss. So wa pa kini mitaliwan. Oh, boss. Si King John. Ang Granding Master nga dragon. Kung doon na pailain, ipahibaw din ako. O baka kang Glena, Oh, Major. ako raw niya ang mahibaw nga musintensya sa bangag sa ilong nga traidor. Wa kay angin kabalakan Alia. Kay limpyo namang pagkahimo ni Bay Sarge ang paghipo sa insik. Misael, Bisan sa dapit nga dito namo siya gipick up diin mo din siya kipick up, ha? sa bukid. Sa parking lot sa usa ka Chinese temple.
Unyag na ay CCTV. Why CCTV sa mong dapit? Gisiguro na mong daan ni Vice Sarge. Misael, nagkasabot naman tingali ang kalag ni Daddy Mart. Kung nilubong na lang sab nato sa kalimot ang krusada. Dili ka na mahitabo samtang buhi pa ang kagaw nga Major. Wagit kita'y kalinaw tungod anang Major Gaspar. Ay, nabala ka lang ko. Naibaw ka kit kung unsa ta ka kamahal. Sayod ka sab nga mahal ka tika, di ba? Mahal ka tika, Aliyah. Misael, mahalasap kay ta ka. Kutob sa kumay mo, panalipdan kita ka. Miabot man gud sa kumuna-una nga mo settle down na lang unta ta. Og puy-an na nato ang kalinaw. Unta, Aliyah, unta. Kay misantop sab ka na sa kong kaisipan. Misael, Pero samtang buhi pa ang mga tao nga anino sa tanang kadautan, dili o dili kita magkabaton og kalinaw. pero hangtod asa. Og hangtod kanus apa man kita nga ingon ini ha. Misael, Aliyah, Salamat sa mo pagdana ko ining restaurant, Major. Nabusog ka ba, Glena? Oh, nabusog yun ko. Apan, nabalaka ko. Natingali og madakpan niya inuon ko. Wanted baya ko, Major. Basta ako ang kauban mo. Safety ka. Salamat. Kung maglagaw-lakaw kayo ng syudad, nga dili ko ni mo kauban. Ayog yung kumpiyansa. Kay dakpon ka gyud. Si Pinchak. Hey, Glena. Saan ka? Wa man, Major Gaspar. Si Pinchak. Klaro ko kaayo siya nakita din ni kanina. Hait kayo yan tinanawan ako. Nagkauban ko ang Major nga nangaon sa sud. Nasuko ka siya na ako. Mao ka? Bahala na. Atuon ako si Pinchak sa yang gipuyan. Kinahanglan nga mapasabot na ako siya. Kung nga nung kauban ako si Major Gaspar og pangaon sa restaurant. Ayaw kasuko. Nagasabot ko. Mabitaw nga nibiya ko sa mong dapit. Nga naman. Gisakitan ko nga nagtanaw ninyo. Murag ginaslitan ang akong kasing-kasing. Benjak, mahal man kaayo ti ka. Kung pwede palang unta, nga mag-uba na lang ta. Pero, dili mahimo nga magdali ta. Kanon ito magkagisabot. Ug andam ko ikaw paaboton. Hangtod kanos ang mo desisyon ka para natunduha. Salamat, Benjak. nagkasulti mi dili palang gyud dugay sa PNP chief. Sa imong kuya Victory. Ug nalipay siya nga nakabalik ka na sa serbisyo, Loy. Nagisulti sa bisapon, Ate Lalay. Nagpasalamat ko niya sa iyang dakong tabang nga nahimo. Ang pigi ba gyud ha, Loloy? Oo, Ate Lalay. Ampingan gyud nako ning maong kahigayunan. kinsa nang nanawag nimo, Vice Sarge? Tubaga, Bay Misael. Numero na sa cellphone sa kagaw nga Major Gaspar. Oh, Hello, kumusta kagaw? Pangag sa ilong. Usahay mga pangutanay ko. Kalibil bagod tamo. Nga akong gikaaway. Ikaw na sa ba makatubagan ang pangutanahan nimo, Major Kagaw? Yan ligo bisag unsa. Kay hapit ng adlaw. Mag-anduhay unyatang uplo ka. Kung sa may imong tuyo nga nanawag man ka? Dili ra ba minay mo kalibel? Gusto lang ako ipaibaw ninyo. Yan ni anasad ko. Napalit na sa katungdanan isip pulis, Major. Mao ba? Misael, bayad ka sa imong pagpatay sa Big Boss sa organisasyon sa Markang Dragon. Mahitabo sab unya nimo ang iyang gidangatan sa ako mga kamot, Major Gaspar. Paabot lang. Bukiro ka yun! Ayaw panganti kay ni anak ko ang pabor, ang maayong kahigayunan, oplok! Sa magkauna la unya nato, kay managsama man tag mga tinguha.
Apan, ako paning kamutan nga maligas ka. Ambisyoso ra kay kami sa El. Pangag sa ilong! Ato ni tapuson. Gihagit ko ikaw kung tinuray kang isog, Major Gaspar. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.